and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Bullshit, ha? O sabay ranggoan ang tawhana? Or on sabay kahimtang? Nagbahabang niyang kwarta nga ikaw iyang gibangga? Pakit ara ko anak niya? So, ako lang tingali siyang i-appeal sa pag-imbitar aron makakita kanya tita. Do it. Bye, Daddy! Bye, Dad! Amping mo ha. Ako ragya po na mukuha ninyo ha. Thank you, Daddy! Aray namin, Dad! God bless. Bye! Dali na, Dad. Na. Good morning, sir. Oh. Good morning. Pwede ka mag-istorya, sir? Go ahead. May problema ba? No. Wa, sir. Pero gusto lang ako nga ipaabot mo ang invitation sa akong auntie para nimo sa maabot akong birthday. O pawalo na kuno nimo si Alia, sir. Kaya gusto sa makiilan nimo ang akong auntie. Ganong wa mo to mo ditsuhan like tubag nga wa kay interes nga mo tambong. Tungod kay gusto pa na ako nga hunaw-hunaon. Kung angay ba na akong dawaton ang imbitasyon para sa dako nga makaila ang tagtungod atong bataa. Kaya ako nasabot. Nga murag wa siya sa iyang mga ginikanan dini panahon na. Kay ang tira may iyang gisigag hisgot. Nga gusto ko no nga makig-ila-ila nako. So, Ako sana hunaw-hunaw og maayo. Mayo kay Yardi ka din, Harvey? Yes, ako. Please, alagkadlo ka. Ay pagpalag kay di magmamaakot. We're friends na, di ba? Gidool ta ka kay para sultihan nga nakita mi og si Sir Dale ganiha. Ha? Oh, ako sige sultihan nga gi-invite siya sa akong auntie para makuyugan ka. Kay gusto sana akong auntie nga makaila niya. Unsa? Unya, may sugot ba si Daddy Del? Ta, What? akong nauna-una tita nga ang maayo na tong bahaton nga ikaw yun gusto ang ma-invite sa guardian o daddy na Alia para mutambong sa kong birthday. Unsa bigat ka importante para nimo nang giingon nimong Aliyah, ha? Nga nagpakita ka na mag-interest anak niya? Tingali ba dili ka mag-eskwela ng imong kalaki, ha, Harvey? Remember, gibaora na ba yan sa takaunta? Nga wad-unan nimo siya sa imong linya, Harvey. Yes, tita. I will do it. Kung makabawas ako. Ha? Kung makabawas ako siya daddy, tita. Nasayo na kayong may baod ako to stay away from Alia. Ha? Kinsa oras siya nga may iunanan ako. Yamuk-muk ng tawahan na. Mang, pangin ko, tito. Pangin ko para makabawas ko, tito. Limawas Unsa? ko. Are you that serious? Oh, oy! Insulto ko, tita. Imagine, yandor kay ko niyang insulto. Pila gina ko, tita, nga gigamya na siya sa mga tao. Kadugog kita ka, Harvey. Ako nang imong kinaiya dong. Mudayog iknat ang kilay kung matandog na ang garbo. Mudayog sinta. O gusto diyang mupika kay dili magpalupig. Dili-daling paludhon o kontra. Mupahos gyud. And, dayag na lang nga angay gyud na akong dipinsahan para dili mapukan. And so, wish granted. Imo kong tabangan, tita Puli. Mo imong gihangyo, dili ba? Yes, tito.
Okay. Birthday gift na ko nimo. I love you, tita. Hey. Saman, may problema ba? Kaganina lagi ko nagkabantay nimo, sige kag paso-paso din ha. Balik-balik og paso-paso. Come on. Lingko diri sa kong tupad. May problema ka ba sa school o ni Harvey? Ha? Dali na. Lingko diri. Kay murag ang akong ang naglabad nimo da nga nagnunot-nunot nimo tanaw sa pagpaso-paso diha. Lingko diri. Ano man ka? Oo naman, Daddy. Doon na lang ko gustong ipangutana. Then go ahead. Shoot. Ara ka suko, Daddy, ha? Nganong masuko man? Nilada na imong pangutana? Aw, di man. Kuan magod, Daddy. Nagsulti magod mi si Harvey ba? Nga imbitaron niya kuno ka sa iyang auntie para mo tambong unya sa iyang birthday. Tinood to, Dad? I don't know. Wa may nakiksulti na ako. Karon. Pwede ba ako na siya mangutana? Ah? Unsa man na, Daddy? Permi ba mo magkita o magsulti ni Harvey sa school? Dili man. Kay muli kay makuha na niya. Makugang naman gani ko kay mukalit na siya tingog sa akong luyo. What's out? Kung mao ka na. Kay wa gid yung pagsalig adtong bata. Oh. Likay jud kutob sa imong mahimo, okay? Daddy. Pero masugot ka nga. Imbitaron ka sa iyang tita? Depende sa iyang approach. Pero kung motambong manggani ko, ako rang usa ugwa ka. May number ka sa daddy ni Aliyah? Wa gyud, tita. And I'm sure nga di siya gina mohatag si Aliyah kung mangayo ko. Mong kuyog lang unya ta sa school, tita. Kay ang daddy man ni Aliyah ang mohatod niya pirmi. Okay. Tungod ug alang nimo. Sige, ako nang buhaton. Kumusta ang bagong escort nila ni Alea ug Ada? So far, so good. May enjoy ra sa akong pagpasaan una sa imong obligasyon. Imo ba yan ang gusto? Oo, di ay. Mintras niya pa ko sa Cebu. Upindot raw niya ako ni mo kanus ako mubalik sa Davao, ha? And, where are the girls? Ready na mi. Wow! Ready na mi, Daddy. Muna akong gusto. Diligid usikan ang oras. Si Tito Glenn ninyo, asa man? Present, sir! Present! Present! Yan ang BSIO. Utangan kag dakog bonus alang imuhang driver o niya sa Pasko. Kay wa ginay late oh. O sa nga pagkalit nga, yara man aso sa kabay. Kana may ako paninglan sa iyang pag-chicken din Okay, let's go. Here we are. Bye, Dad. Bye, Daddy. Thank you. Dali na, Ada, kay muhapit pa ta sa restroom. Amping mo. Salamat, Daddy. Tanan na, aliyan ha. Good morning, sir. Uy, Small world. Hala, malagkaila mo, tita? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!